Ingon sila lisod sabton ang mga introvert compared to extrovert person. Ngano man, hangtod karon daghan paghihapon ang wala nakasabot mahitungod aning duha ka matang sa tao. Kini mao ang atong hisgutan karon apan sa dili pa. Welcome today sa akong munting bahay, Pinay at 50s. Kini akong niche naghisgot sa kinabuhi sa mga kababayen-an, especially sa mga nag-edad og 50 pataas. Mga 20s, welcome sab mo dinhi. Og karon unsa di ay ning tawo nga introvert og tawo nga extrovert? Ang introvert person mao tong mga tawo nga hilumon. Bililhon sa ilaha ang hilom nga panahon, ang pag-inusara, pagpamalandong og personal nga pagtubo. Kung kini sila makipag-socialize, pinili lamang ang pagpakig-uban usa ka amiga o amigo o sa usa ka grupo. Kay unahon nila ang makahuluganong relasyon kaysa mga dagkong katilingban. Kaning introvert person, mabinantayon, ayo mo analyze, examine, study, and consider in detail. Focus sila sa ilang self-awareness or pagkaamgo sa kaugalingon. Independente ang paghuna-huna. Kung kini sila mag-recharge sa ilang kaugalingon, mag-inusara, manginahanglan og hilom nga dapit, hilom nga panahon aron mabag-o, aron makahuna-huna og tarong. Ang mga priorities o prioridad sa mga introvert nga tao mao ang personal nga pagtubo, ang ilang pamilya, himsog og mamugnaon nga mga pangagpas. Ang priorities or prioridad na sa mga introvert nga mga tao mao ang ilang mga personal nga pagtubo, pamilya, kahimsog og mamugnaon nga mga pangagpas. Ang mga extrovert nga mga tao, klase sa tao, matang sa tao nga extrovert, mao katong mga tao nga mahigalaon. Mulambo sila sa mga social nga kahimtang. Malingaw sa komunidad, naghigala ay papel sa pagkapangulo, leadership o kaning mga extrovert nga tawo laon og malaumon. Atagan nilang bili ang mga social nga pag sinultiay. Kung kinisab sila mag-recharge sila socially. Madasig sila sa mga kalihukan sa grupo. Ang mga priorities kasagaran sa mga extrovert nga tao mao ang pag-travel, socializing, ang pag-uswag sa karera o pag-apil sa komunidad. Ang mga extrovert nga tao mangita sila og pruweba, pagpamatuod, lilhon kanila ang ila external. Ang mga extrovert mangita og pruweba kanang pagpamatuod, lilhon sa ila ang mga external nga pag-ila og mga feedback like komento, mga assessment, criticism, evaluation, obserbasyon, unay bililhon sa mga extrovert nga mga tao. So karon mangutana ko, ikaw ba extrovert? Hilumon? Kasagaran ang mga hilumon kay ulawon, magkuyog na silang duha. Or extrovert paka nga pagkatao kanang mahigalaon. Matag klase sa tao dunay advantages o disadvantages. Ug tagsa-tagsa adunay katungod sa pagpalambo sa ilang kaugalingon. Kasagaran man gud sa tao, unsa ang ilang unang impresyon
sa usa ka tawo nga ilang nahimamat, mag-judge dayon sila diha-diha. So dili nagpasabot nga ang tawo nga hilumon or ang mga introvert maot og batasan, ug dili sad nagpasabot nga ang mga extrovert nga tawo mga maayo tanan og batasan. Kung miabot ka ani nga dapit sa atong topic, please ayaw kalimot pag-like, subscribe pod o comment down your reaction bahin sa topic karon. Stay safe till the next video. Pinay at 50.